Oh, mga ka-works, ni ako sa kong amigo diri naa siya organic farming. Naa siya sikreto ngano ang iyahang mga manok diri dili mo laya sa silingan. Dili gid mo manok to sa silingan. Ang mga silingan dili gid mo reklamo nga naa siya daghang manok. Kay kita mo ning green nga kuan nga balde. Naa diri ang daghan kayong mga pagkaon o pinaka-special o pinaka-vitamins nga pagkaon sa mga manok. Dinhi lagi yung mga manok magpuyo kay magpaabot sa mogawas aning grain nga container. So karon atong tan-awon unsa ang sulod aning grain nga container ngano ang mga manok himsugman o nganong mga manok dili mulayas kay nagpaabot sila sa pagkaon nga gikan aning sulod sa container pagkaon nga mogawas. Tang dang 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 dang. Paliho ko sampung sa inyong mga ilong kay atong hinay-hinayon pag-abli ang iyahang pinaka-espesyal nga pagkaon sa mga manok. Niana, niara. Oh, mga ulod. So ang mga patay nga mga mananap, mga pagkaon, mga bahaw iyaharang ibutang dinhi. So mahimo dayon siya og kining black soldier kunoy tawag ani. Karon pa ko kakita ani nga klase nga daguhay nga mga ulod. So kini sila, mga ulod ni sila gikan sa mga pagkaon na naaday exit diha, maabi nila nga makaikya sila, makapangitag laing puy-anan di ay naay nagpaabot nga mga manok. So mao ni nga iyang mga manok dili mukawas.